What's up mga kabandmates? Long time no see! Anyways, sa karon na video, real talk lang gihapon ta. Yay, ako na poding shot, boy. Dayan sa gabo yung agoy. Tanan tao libat, ay naman ni malipong shot na shot. So sa karon na video, ang pangutana, ngano man ang mga banda dudes sama nako. Hey. Mag-shot kung mag-practice. Bitaw ba? Ano ka na? Basta mag-practice kay magtagay. Dili man nun tanan, pero kasagaran. Ang uban, samtang gahuat sa gawas sa studio. Kanang napay mag-practice sa sulod bitaw. Nga dato sa gawas din magtagay. DDI. Nice. Ang uban pod, iniguman sa practice. Ayaw din magtagay sa gawas. Mangitag plaster kung asa makatagay. Nga, istoryahan din nila asa dapit ang ilang pwede ma-improve at to ng mga sayop-sayop ba sa pagtukar nila. Utok ba? Oh, pero kami, among banda, dato sulod magtagay. Naunsa, utok ba? Basta, dili lang bawal. Nice. Pero, og bawal man galing, aw, gamitan og sulod bag technique. Nice. Pero sa tanan mag-shotting na mga experiences na ako ba sa banda bitaw, ang pinaka-power, listen, look, and listen, and learn. Kanang bandmate nimo ba na mukalitrag sibat uban yung chicks. What? Kay mag-shotting po daw kuno sila. What the fuck? Weh, shotting na do. Yay, ako na poding shot, boy. Dayan sa gabo yung agoy. Tanan tao libat, ay naman ni malipong shot na shot.